Nakasinati og pagbaha ang usa ka bahin sa National Highway sa Barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando. Pasado alauna kaganihang hapon, matud ni Aris Zaspa, San Fernando MDRRMO staff, nga milanat og halos usa ka oras ang baha. Nagsugod sa pagsaka ang tubig baha sa dulhugon nga bahin sa daan sa Barangay Sangat. Hinungdan nga nakasinati usab og paghuot sa dagan sa trapiko sa maong dapit. Ilabi na nga kasagaran sa mga motorsiklo nga dili na morisgo sa pag-agi sa baha. Pasado alas 2, mihinay na pag-subside ang baha. Pag-abot ginila rito, nag-conduct sila og process man sa area. Then nakita sa din nga the flood is caused sa kuan, naka-cause siya og slight traffic congestion. Kaya ang small vehicles mamog, motorcycles, usually single mga motor, di man din siya ka labang. Kaya ang ato ang as per estimated lang is murag-mudagan siya 1 foot. Samtang nakasinati usab og pagbaha ang Kinasang-an Pardo, Cebu City kaganiha. Matud sa video uploader Jeans TV, nga nahitabo ang baha kapin 30 minutos human mibunok ang kusog nga uwan sa dapit. Taliwasan na sinating pagbaha, makita ang pagsungasong sa mga motorista sa karsada nga daw nahimong susama sa sapa.